Kumusta mga bata? Magkuyog na usab kita karun sa pagkat-on. Andam na ba mo sa bag-o ninyong makat-unan karong adlawa? Maayo kay andam na. Busa, welcome sa unang ang-ang sa pagkat-on. Kinigihapon si Teacher Jo nga inyong makauban sa pagkat-on sa ESP o sa music. Nakahinumdong pa ba mo kung kinsa ni siya? Of course! Siya mao ang batang buutan nga si Jen. Giunsa ganit pagpakita ni Jen ang iyang pagmahal o pag-atiman sa iyang pamilya? Yes! Kada adlaw, iyang gisulti o gipabati sa iyang mama o papa nga gimahal niya sila. Dili lang kana. Mutabang usab siya sa mga buluhaton sa panimalay, isip pag-atiman sa iyang pamilya. Kamu, gibuhat ba usab ninyo ang mga gibuhat ni Jen? Very good! Sigurado ako nga nalipay gayud pag-ayo ninyo ang inyong mama o papa. Kinsa man ang kauban ninyo karon diha sa inyo? Anaa ba si mama o si papa? Sila lolo o lola? O dili ba kaha sila tito o tita? Kung wala, kinsa man ang inyong kauban diha? Maayo kay aduna gihapon kamoy kauban diha, bisan pa man o wala sila mama o papa. Karong adlawa, atong paghihisgutan ang mga tao nga mamahimo natong makauban sa panimalay bisan pa man o wala sila mama o papa. Pero sa dili pa kita magsugod, ania ako'y usa ka tula nga akong basahon. Kabahin kini sa mga tao nga atong makauban sa panimalay. Paminaw kamo pag-ayo aron inyong matubag ang akong mga pangutana. Katabang sa panimalay. Anaay mga pamilyang Pilipinhon sa kagahapon man o sa karon. Adunay katabang sa panimalay kay busy sila nanay tatay. Dako gyud ang tabang sa buutan nga katabang. Magluto, manglaba, manglimpyo, apil na ang pag-atiman kaninyo. Apan, unsaon ba ninyo ang pagpakigsabot sa mga katabang ninyo? Naminaw ba kamo pag-ayo sa tula? Okay, kung mao ka na, mangutana na ako kaninyo kabahin ni ini. Unang pangutana. Kinsa man ang adunay mga katabang sa panimalay? Correct. Adunay katabang sa panimalay ang mga pamilyang Pilipino. Ikaduha. Nganong aduna may katabang sa panimalay? Yes. Adunay katabang sa panimalay kinitungod kay busy sila nanay ug tatay. Unsa man ang mga buluhaton sa katabang sa panimalay? Sakto! Adunay dagang buluhaton ang katabang sa panimalay sama sa pagluto, pagpanglaba, pagpanglimpyo, apil na ang pag-atiman kaninyo mga bata. Unsaon man nato ang pagpakigsabot sa atong mga katabang? Gikinahanglan ba gyud nga ato usab silang respetuhon, higugmaon og atimanon? Ngano man? Apil na sa pamilya ang mga katabang. Dako ang gikatabang nila sa pamilya. Sila ang nahimong katambayayong sa inahan ug amahan sa pag-alima sa mga anak. Gisama nilang igsuon o tinuod nga mga anak ang batang ilang gibatonan. Maayong pakiglambigit ang ihatag sa pamilya sa sakripisyo sa mga katabang sa balay. Gisama sila og kapamilya.
Mapakita ni pinaagi sa paghatag og gustong pagkaon, pagpahuway ug pagkatulog sa saktong oras. Pirmi natong ipabati kanila nga mahinungdanon pud sila sa atong pamilya. Maong importante ang pagtahod ug pagtabang nila kung aduna sila'y kinahanglanon. Maayo ba ang inyong pakiglambigit sa inyong mga katabang? Wow, ka very good! Karon, atong susihon kining musunod nga mga hulagway. Kung ang hulagway nagpakita sa maayong pakiglambigit sa atong mga katabang, atong pormahon og heart ang atong kamot. Samtang kung dili, mag-thumbs down kita. Una, giunsa man sa bata ang ilang katabang? Yes, iya kining gigakos. Nagpakita ba kini sa maayong pakiglambigit sa atong mga katabang? Correct! Nagpakita kini o pagmahal sa atong mga katabang. Ikaduha, unsa man ang gibuhat sa bata dinhi? Okay, nisukol o nakiglali siya sa ilang katabang. Sakto bang iyang gibuhat? Correct, dili maayo ang iyang gibuhat. Ikatulo, nagunsa man ang bata dinhi? Very good, gipainom sa bata og tambal ang ilang katabang. Nagpakita ba kini og maayong pakiglambigit sa mga katabang? Of course, nagpakita kini og pagmahal sa mga katabang. Maayo kaayo kay nakasabot kamo sa atong leksyon sa ESP. Tungod ni ana, ania ang inyong unang premyo. Karon, sa music na usab kita magkaton. Siguruha nga maminaw gihapon kamo pag-ayo ang madawat ninyo ang ikaduha ninyo nga premyo. Sige, ato nang sugdan ang pagkaton sa music. Unsa man nga mga lihok sa lawas ang mamahimo natong idungan samtang kita nagkanta o nagchant aron kita makamugna og ostinato. Yes, sakto ang inyong mga tubag. Mahimo kitang muambak o mulukso, mudokdok sa lamesa, itap ang atong tiil, ikaway-kaway ang atong kamot, iikid ang atong hawak, ug uban pa nga mga lihok. Nakakita na ba kamo og payag o kubo? Yes! Mao kini ang hulagway sa payag o kubo. Aduna ba kamoy nahibaluan nga kanta mahitungod sa kubo o payag? Maayo. Karon, akong ipadungog kaninyo ang kanta mahitungod sa payag o sa bahay kubo. Mahimo usab kamong mudungan sa pagkanta niini. O mga bata, sabay-sabay tayo. Awitin natin ang bahay kubo. Bahay kubo, kahit puti ang halaman doon ay sari-sari, si kabas at talong, si garilyas at mani, si tao, bataw, patani. Kunol, patola, upot, kalabasa, at saka meron pang labanos, mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid, ligid ay puno na ang lingay. Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, si kabas at meron pang
Very good. Maayo gayud kaayo mo nga mukanta. O kay inyo namang napakita ang inyong kamaayo sa pagkanta, adto na usab kita sa lain ninyong talento nga mao ang pagsayaw. Gamit ang mga nagkalain-lain lihok sa lawas, dungani ang kantang Bahay Kubo sa hulwarang ritmong tatluhan aron makamugna kita og ostinato. Bahay Kubo, kahit konti ang halaman doon ay sari-sari, sikabas na talong, sigarilyas na mate, sitaw bataw patali, kunol patola, upot kalabasa, at sa kame Manos mustasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa paligid-ligid ay puno na ang ligang. Bahay Kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkabas at talong. Sa kantang Bahay Kubo, gamit ang hulwarang ritmong tatluhan, mahimo kitang mupakpak, mudukduk sa lamesa, ug itap ang atong tiil dungan sa pagkanta. Tulo kalihok ang atong idungan sa kanta kay gigamitan man nato kini sa hulwarang ritmong tatluhan. Apan, dili lang kana ang mga lihok nga mahimong gamiton. Mahimo usab ang pag-ambak, pag-ikid, pagkaway-kaway sa kamot ug uban pang lihok. Ania ako'y laing kanta. Ako kining ipadungog kaninyo ug samtang naminaw kamo, paghuna-huna kamo ug mga lihok nga mamahimo ninyong idungan sa kanta samtang nagkanta kamo. Ato gihapon gamiton, ana ba kamoy lihok nga naandam alang sa kanta? Nice! Sige, akong ipadungog og balik kaninyo ang kanta. Samtang nagkanta kamo, idungan ang mga lihok nga inyong giandam alang niini. Kaayo, ug tungod ni Ana, ania ang inyong ikaduhang premyo. Andam na ba mo sa sunod nato nga buluhaton? Kung andam na, kuhaan ang inyong lapis ug mga buluhatong papel. Aron sugdan na nato ang pagtubag ni ini. Tarungan ninyo kini sa pagtubag ug humanon karong adlawa. Kay muanha sa inyo si teacher aron sa pagkolekta ni ini. Nalingaw og nakatun kita karong adlawa.
Sa ESP, nakatuna nato ang mga buluhaton nga nagpakita sa maayong pakiglambigit sa atong mga katabang. Sa music, nanganta kita o gidunganan nato kini og mga lihok aron kita makamugna og ostinato sa hulwarang ritmong tatluhan. Mga bata, ayaw ninyong kalimti ang atong mga nakatunan karon kay sa sunod simana, mangutana ako kaninyo pagbalik mahitungod ni ini. Sa dili pa kita matapos, ato una nga tan-awon ang masunod nga mga importanteng mensahe o pahinumdom. Mga ginikanan, mao kini ang angay natong hinumduman. Bantayan ang bata samtang nagtan-aw sa video lesson. Giyahan ang bata samtang nagbuhat sa mga buluhaton o sa pagtubag sa mga buluhatong papel o worksheets. Hatagi ang bata o higayon na makaduwa, kuyog ang iyan igsoon o higana. Tuguti ang bata nga mutabang sa mga buluhaton sa balay nga kaya niya. Mao kini ang angay nga timan-an sa mga bata nga tinun-an. Hugasan ang kamot gamit ang tubig o sabon sa dili pa mukaon o inighuman o kaon. Ilabay ang basura sa saktong labayanan. Hipuson ang mga gamit sama sa duwaan o uban pa o ibutang sa iyahang butanganan. Mutabang sa mga buluhaton sa balay nga makaya nimo. Magsulog o face mask kung gawas, kuyog ang magulang o ginikanan. Buhaton o gumanong gayon ang buluhatong papel na giandam ni ining adlaw. Nahuman na kita sa atong paglingaw o pagkat-on karong adlawa. Sa sunod higayon, lain na usab ang atong mga makatunan. Busa mga bata, ayaw kalimti na ang pagkugi maoyawi sa pagkat-on alang sa manindot nga kaugmaon. See you next week!